Day, day. Day. Wala man di akong anak. Karon. May kiwa di akong anak. Ako siyang, kung ano siyang akong, si Tutong Sup, nualim to karon. Pero, may buong ko nang biyang tawhana. Ngano gyud na in love gyud siya sa akong anak? Saka na siya. Tamis ba kaya siya laway? Pero karon, na ako'y pagabuhaton, mag-ilis ko, ako magpakakuha nga ako'y anak. Muna nga, mag-ilis kong binabahi. Parang musuod ko ito sa kwarto. At to, po ito, kaya parang makakuha ko sa iyang mga laway. Bakit tamis ko kaya siyang laway sa kumuha ng in love akong anak. Pag-ilis akong dali. Ilis ko, pag-ilis. Italim mo tayo, dali ito. Dali, dali. Kaya maabtay yung kwarto. Iinis kong dali, dali kay na naputol naman yun kung paano ni. Parang nga makatilaw gito ako, makatilaw gito sa iyang mga laway nga tampis gyud ka ito. Be, mga lipstick ko be, parang ma kuan ni. Di ini sa kibaw nga ako di ang amahan di ay. Ako pahit-pahit gamay ang akong aping parang nga kuan sakto na ni siguro. Ay sus, magdali-dali mo kukulan ni. Parang magsulong ko binabahay kapag naingon siya nga ako gilang iyang atong iyang uyab na kuan kay puti maghigala tong animal nako. Mga katilaw jud ko na ini ang kuang tamis bagini siya laway aton ko sa kwarto. Masakar ko sa kwarto kay parang bigla. Ay parang maingon siya ba nga. Sa kagong tulog doon dali tulog kay higa kay to. Pakatilaw jud ko siya katamis iyang laway yun. Sana all. Bay, bay. Sus, tinga ka na ka diri oy. Oh, tambay ba pabugnaw ba? Bahaya mo sige ka. Kubi na cellphone mo. Cellphone na magita ka high class na meron panahon na. Bitaw bay. Duol ko nimo diri bay. Kay na ako'y importanteng istorya sa mo. Asa man? Asa man na? Kato ako ang ipangasawa ba? Na akong gilan ba? Wa pa magiko kapagdok ato niya kanahan ni kay kumbutira niya karon gyud mismo nagsabot mi kay mulakaw ko niyang inahan og amahan. Asa mo gud atong bayana? Ang katubang giilad ako nga gitulis ko, gisugo ko niya bugas, asin og kanang unsa pa to. Ay katong istorya nga ingon nga gitulis ka nya napili di ka sa Minyami. Oh, ay bongot so namutoy kuyo gamroy kato si Alimukoy. Oh, kato, kato siya ang amahan. Maom dito nalipat ko nga. Kato si Alimukoy mamahan. Dili kato usa ba katong puting gwapo ko. Katong panot kayo. Ya bongot so gwapo man kay amahan di ay pregaba. Murag kanang naa sa dagat kanang tabaw aw sing nga nang sing nga nang mo na gitawag ko kana ang og ato to sa krusada dito makaon. Oh, Donsol. Nya bay, ako na kang gihapit dire kay bisig gilaay ka ba nya unsay na kay katampag nako kay gira ko bay nya saud pagsugod. Pasira gyud kay sakito kay Karon ligo naman siya nya. Ang importante din ha, basta kita na gid ka mo gasaya babae na magina. Makita aning bangag. Ah, mao di. Oh, pag wala yung tirada ni bangag tirada ni santo na yun. First tin para ba din akong gamit ay first tin. Basta gani kanang pilmiro ganin mong gamit bay. So kaya tayo murag mamutol, paputol imong ginhawa ana. Mauwa. Oh, ang imong kalag murag gawas imong lawas so, ang imong espiritu mo murag lagi mulayog sa tibok kalibutan. Sige bay. Nya bay, mao ra to akong tuyo nimo kay nagian ta man gi ka. Mulahos nang ko dito kay ang tirada gini mo ana bay. Pilmiro pag gani mong gamit, piyong aging mata. Piyong gini ko kung mata. Piyong na. Hindi, romansa sa kutaan. Romansa na yun. Sana all. Duta oy. Siguro may bay kay pagdiksyon na kay ko bay. Ah, basta piyong aging mata. Kaon ra ba ko kuan bay Bombay kay pangpagahi kuno sa katawan. Pangpapirsas kinaumsan. Ato na ka bay. Katilaw lagi ka na bay. Basta buang nga ni Tugsok. Matay. Usa kay binilahan niya itong babae no? Matay, wa pag kita na niya nga naay siya uyab. Karon naminyo naman kuno siya. Sundon ako be. Tan-awon ako kung si porma niya motor jack. Hilumo na kong sunod. Na ko sa balay. Maugid hala. Wow. Mauna ni naghigda na siya daan. Nangandam na. Sakto sa kay. Wa ko magsulod og sinina kay bag-o ko naligo. Kondisyon kayo. Init kay kong lawas tungod sa Bombay nga akong gikaon. Gahi kayong lawas. Pangkondisyon sa armas. Ang Bombay talaga. Langga. Wa pa matingog ay. Nangandam gid ni. Langga. Ay, ay, nisat ka. Wala ba man ni resultahan, be? Sundon, be. Dulitan kong mayo, be. Dulitan. Ay, langga. Oh my God. Pagkalami ang buhok sa akong langga. Hindi lagi ka mabalibat. Langga. Sana all. Wow, higot. Ako na hinayo ka, langga, ha? Ay, ay. Grabe siya lubot ng langga. Baho-baho man. Di maubaho as kong langga. Baho man sibuyas dahunan. Ay, pahala na ni. Ay ko. Susi mo ulit. Langga, pwede mo kiss. Kalangga. Oh my God. Sus, pagkapikot sa imong lubot. Bubaho man ni langga. Kinsa man ka? Ako ni imong langga. Mao ba? Ikaw din na diyan. Ano man ni imong lubot nga baho man. Ano mo ganun ra diya kay nakautot ko. Bao di ay bahala na lang higupon kini imong utot langga. Musugod ko lumansa diri langga ha. Ina hinaya ha. Sus nga no man imong kulok ay nga maram ni gisakan og kuko. Imong buhok ba? Kiss ko nimo langga be lubago nang nawbi.